Mga hinigugma diha ni Kristo. Karong adlaw sa atong Season 2, Segment 5. Ang tema maoy, ang sakramento sa kasal, ang Sagrada Familia, modelo sang tanan nga mga banay o familia. Mga hinigugma, sahay dunay mangutana, Senyor, asa man mas maayo, kasal nga wa og gugma o gugma nga wa og kasal? Kining pangutana dili maayo, sayop yabag nga pangutana. Gipapili ikaw sa duha ka realidad nga yabag. Ngano man, kasal nga wa og gugma, gugma nga wa og kasal. Mga kaigsunan, ang gitudlo nato sa simbahan o ang gitudlo nato ni Kristo, ang tinuod nga gugma unta madala o mapindisyonan o mahimong sakramento pinaagi niining kasal sa simbahan. Mga kaigsunan, gitudlo nato nga ang kayuhan, the well-being of the individual and of society, depend to a large measure on the healthy state of conjugal love and family life. O kini matigayon pinaagi sa kasal. Salamat sa atong mga ginikanan ug salamat sa daghan natong mga kapuy-apuyan nga nagtuo nga importante kaayo nining sakramento. Pinaagi niini ang gugma sa lalaki o babae. Gipanalanginan, gibendisyonan sa Dios. Makinomdom kita diha sa Biblia. Ang una nga milagro sumala ni San Juan. Gibuhat ni Kristo. Pinaagi sa kasal o durante sa kasal. Sayod kita sa natabo. Dunay kasal, diha si Maria, diha si Kristo. Niabot sa pinto nga si Maria sa iyang pagtanaw-tanaw, diha sa mga giandam, naka-notisya. Wa na og bino. Miduol sa kay Jesus o naghunghong. Wa na sila bino. O diha na ito makita ang kaayo sa Ginoo. Ang tubig na himong bino. Mga hinigugma, kung atong pamalandungan, atong gikasal na ngandam, pero kulang ang ilang pagpangandam. Usa ka kamatuoran nga unta angay natong pamalandungan, kung ang atong kusog lamang ang atong saligan, kung ang atong abilidad lamang ang atong saligan, posible, kulang kini, aron natong matubang ang atong mga katungdanan. Pero sa grasya sa Dios, sa gugma sa Dios, kung insa may kulang, iyang punon. Mga hinigugma, sakramento sa kasal, gugma sa bana o asawa, gugma nga nagsaad nga maghigugmaay hangtod sa kamatayon. Usahay sa problema sa mag-asawa, dunay tentasyon sa kadaghanan, no? Pagseparar, pagbulag. Pero natuo kita nga kung dunay pangandoy, pinagi sa grasya sa Dios, pag paningkamot aron bisan pa taliwala sa problema magpadayon, sayod kita sa daghang mga halimbawa, mga ehemplo sa mag-asawa
nga tangkod sa ilang saad. Mga hinigugma, kinahanglan nato kini ipahinumdum tungod kay sa panahon karon, no? Daghan gihapon ang maghuna-huna nga sige na magpuyo kita bisan wa kasal, o di sige magpakasal kita, o kung di magigta magsarabot, no? Bulag. Pero sayop kun sa sugod pa lang mao na kini atong panguna-una. Unta ang atong huna-una mao kini, Ginoo, ihatag namo ang among tanang kusog aron kining among gugma magpadayon, og unta imo kining panalanginan og bendisyonan. Mga hinigugma, mao kini, no, ang atong gilauman nga sama sa Sagrada Familia, ang atong tagsa ka pamilya, no, mahimong pamilya nga tungod sa grasya sa Dios, tungod sa gugma sa Dios magpadayon. Sagrada Familia, pamilya ni Jesus, Maria ug Jose, simple kayo, pero tungod kay ang Dios sa taliwala niya, padayon sila sa maong gugma. Mga kaigsuunan, salamat sa atong ginikanan nga nagpakita nga ang sakramento sa kasal, no, buhi nga sakramento, nagpadayon. Og salamat sa pagpanaksi sa mga kaigsuunan nato nga tungod sa ilang pagsalig sa Dios, nahimong mga buhi nga saksi sa kamatuoran. The grace of God is sufficient sa nga tanan nga nasalig sa Ginoo. Unta, mao kini ang atong nindot nga pagpanaksi sa gugma sa Dios kada tagsa nga taliwala sa atong kaluya nagpadayon. Matod pa ni Papa Francisco, kung diha sa pamilya dunay please nga buhat ipasabot, respeto. Kung sa matag pamilya dunay thank you nga buhat ipasabot, grateful kita sa mga kayuhan sa kada tagsa. Kung diha sa pamilya dunay sorry nga buhat ipasabot, aware kita sa mga kakulangan, pero humble kita pangayo og pasaylo og paghatag niini. Kining pamilya magpadayon. Kaninyo mga kaigsuunan, labi na ang mga gikasal. Kaninyo nga bisan pa sa mga problema natuo sa grasya sa Dios, o kaninyo nga naguna-una bahin sa sakramento sa kasal, salig kita sa grasya sa Ginoo, duol kita sa Sagrada Familia, Jesus, Maria ug Jose. Ug unta ang atong pamilya bukas sa kaayo sa Dios ug sa pagbuhat sa maayo sa kada tagsa ug sa uban pa nga pamilya. Amen.